Matod pa ni sa sulat ni Santiago, kining nagsulat nga si Santiago, dili ni kadtong kining atong Santiago nga apostol. Siya ni ang nahimong obispo sa Jerusalem nga gitawag og James Justo. Santiago Justo, the Just. Niya, matod pa niya, kini di ang pag-antos, mao gid ay ni ang atong gikinahanglan aron ta mahimong perfect. Muna dili gid ta mo reklamog pag-antos, kay ang pag-antos makapahimo natong balaan kaayo. Giling nga imong tupad, ingna daghan kag pag-antos. Ingna. Ya, o tubag sa na imong tupad, naong pa lang nako, gaantos nako. Nya, og nana gani ng pag-antos, maglipay di ay ta, ngano man, kay mauna na ang makapahimo natong hingpit, mahimo natong balaan. Kanus-a man ta mangayog milagro, na gisaway ni Hesus diring mga tao kay sigig pangayog milagro or ilhanan. Ang ato yung pangayuag milagro, kasagaran, kana yung pag-antos. Sama anang anak kay stage 4 nga cancer. Ginoo, sayo jud ko nga agi imposible nimo. Kami pader, motuo man gyud mi nga naagi milagro. Ana ano? Kay di lagi ta ganahan nga mag-antos. Na, na magmilagro man gyud ang Ginoo, pader. Ay oo, wagi problema ana. Pero ang pangutana, unsa may gusto nimo, magmilagro ang Ginoo para mawa ang imong pag-antos o magmilagro ang Ginoo para pun-an ang imong pag-antos? Unsa may gusto nimo be? Magmilagro aron mawa ang imong pag-antos. Ah, yawan on ka. Mao na si Hesus, kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi, pulos-pulos gyud pag-antos. At tanawa ha, gimabdo siya sa babay nga wala pay bana. Kadakong pag-antos ana. Si San Jose palang daan nag-antos na nganong namabdos ang iyang pangasaw-onon nga wa pa niya hilabti. So nakahatag na siya pag-antos. Niya pagkatao niya gisalikway sila, wa sila padayon nag mga balay. Kasakit anang isalikway ka. Nya didto pagid siya gipanganak sa balay sa hayupan, nya gibutang pagyud pasungan. Kagrabe anang pag-antosa. Nya nagtubo siya nga nagbakwit-bakwit og puyo kay naa siya nangita niya kay patyon siya. Bata pa lang gipangita na kay patyon ni Herodes. Nagkagiw-kagiw taon sila ngadto sa Ehipto. Nya sa diha nang dako na siya, nagtudlo na, sigihan sa luto, sigihan sa criticize, sigihag butang-butang, hangtod gyud nga nalansang sa cross, the highest suffering and the final suffering niya, gibitay sa cross, gihubuan pag yun. Gilatigo pag yun maayo. Nganong gidawat man na sa Ginoo? Tungod kay ang pag-antos makapa santos. Nya ngano mag-color mamo ana inyong buhok? Kay di mo moantos magtan-aw sa inyong uban. Nganong inyong nang kiskiso inyong kilay niya badlisan, kay di mo magtan-aw, di mo ganahang tan-aw ng katag na kayo, hanap na kayo mong kilay. Oh, ana, anong imo mo nang papuwa-puwahon imong naong, kay di ka gusto moantos ang lagom nimong naong, luspad pag yun. Kana mga inaana ba? Nganong mangawat man sa atong pundo sa nasod ang atong mga politicians, kay di magantos magtrabaho niya, magtigo man ang ilang sweldo, dako biya kay na silang sweldo ikumparar sa ato. Ang butog ang pari makaambal. Dako-dako sa ring makuhang pari igdupa-dupa, depende sa giduphan ba. Pero antos mo sa nang pari ko dupa-dupa, yun ang gana magbarog ka, nya baktas pa ka ng layo kay tanan, init pa, limuot pa. Antos una ka maka kwarta. Kana untay ilang tigumon. Dili kay magsigig pangawat anang kwarta aron lang gyud mahayahay ang kinabuhi. Ang tumong ra gyud anang ato mga kawatan nga mga politicians. Unsa ra man gyud? Aron hayahay ang kinabuhi. Bahala nagdaghan kayong nagantos, basta hayahay lang mi. Bahala na mo hapit mo wa mo'y gikaon, basta di alang namo ang mga billions nagikas inyong mga buhis. Nga aron di gid sila masakpan, kay masakpan sila kana na ang magantos man gid na sila. Kadtong tanan nga murag makasakop nila, ila yung lutuson, ipa-impeach, ipapatay, ipa-ikiha, ana. Na karon paminawa, naa pa bay gasigig hisgot sa flood control diha sa Congress ug sa Senado? Napa di ay. Unya, ato lang tong kalimtan nga perting daghan ng patay dinhi sa ato og sa ubang part sa nasod, daghan kay mga properties na nga daot tungod anang ilad-ilad nga flood control. Napabagoy gahisgot? Wa na. Ilag yung ilihis, ilag yung ikanang insa na i lihay-lihay. Kay og ato yung fokusa na i-discuss ginagmaayo og makit-an yung kinsay utok ana, kwaon ta ng ebidensya, naa man gyud mag-antos ana ba? Pero makapasantos unta na nila ug makapahimo sad na nga ang nasod nato mulambo basta mapinpoint na ng mga utok anang korupsyon. Na karon ang ila na sa gipalabas nga isyu para lang gyud kana ganing di na ta makafocus anang korupsyon kanina sang atong aning sitwasyon atong murag wa kay magkasinabtanay kita og ang China. Murag gyud tag itoy magsigig paghot anang unsa nang dako kay iro anang. Oh, basta, basta German Shepherd ba kan dagko kay murag leon ang iro ba, murag murag mga wolf ba nya. Ang itoy sige paghot, murag itag itoy nga kausar ta tumban, patay na ta. Ngano yung magpabikil-bikil ta tungod lang anang ilog-ilog anang ako nung unsa na kanang dagat diha nga atong angkon-angkonon naarabay giingon nila ni gi-stage nga nihangyo si Rodante Marcoleta ang atong senador nga makig makig debate siya, friendly debate ni aning Justice, Supreme Court Justice Carpio, kay lahi magbaruganan si Justice Carpio sa West Philippine Sea, lahi sag baruganan si, lahi sag analysis si aning Rodante Marcoleta, Senador Rodante Marcoleta. Magdebate sila. Kanindot ana aron mahibaw ana to, pero ang bottom line, gi-divert na ta aron anha ta diha ma-focus, dili na adtong mga ghost project sa flood control, ghost project sa infrastructures nga dagko kay sila kickbacks didto, trillions, trillions. Hibaw na magpilay atong utang karon sa nasod? Wa pa mo kibaw? Oh, akong nadung akong nakitaan sa social media, niabot nag 17.8 trillion man tinga ito ang atong utang. Katong naghisgot-hisgot ko sa una, 16 pa to. Karon last year pa to, 16 point kapin, karon 17.7. Onya, inigtapos aning tuiga, wa pa man ta kaabot tunga. Pila na kay utang nato, no? Kasi moabot na nig 20 trillion. Nya hain man na gihapak ang atong utang nga wa may mga dagkong infrastructures atong nakita. Tuas ilang pangurakot. Hingka pa diri, perti naman ang daghanang pag-antos nato sa Pilipinas. Magpasalamat tas Ginoo nga naa tay mga pag-antos. Lord, salamat aning mga corrupt namong mga politicians kay nag-antos nami, mahimo nami aning santos. Di ba? Mahimo ta, oh, santas di ay santas og santos. Nabutay moingon ako, "Pader, daghan ra ba kayo mo criticize nimo sa social media tungod anang imong wali?" Napagani uban mga pari gyud nako, "Ay, salamat, masantos na gyud ko ani." Di biya sayon sa no, pero sige lang, ato lang ang dawaton. Total, unsa may timailhan nga kita ang atong pag-antos makapasantos nato. Kung atong tan-awon ang pag-antos nilang San Roque, nila ni Saint Francis, kaning atong patron Santiago, mga apostoles, silang San Pedro, San Pablo, kana bang ilang pag-antos ba? Unsa may sentro sa ilang pag-antos? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Ang sentro sa ilang pag-antos mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Dili ang pagpangitag kwarta, dili ang pagpangitag maayong panglawas. Kita daghan kay gaantos nato para makapaeskwela sa mga anak, para makapahimog balay, para makapalit og house and lot. Ana, siging antos anang data-data haron makapalit og sakyanan. Dili na mao'y pag-antos nga gipangita ni Kristo. Ang pag-antos nga gipangita ni Kristo para makapasantos nato, tumana ang pulong sa Ginoo. Wa gani gisulti sa pulong sa Ginoo, ayaw nag-antosi. That is a useless suffering. Pareha nang mag-antos gyud ka nga mopuyo kuyog niya nang imong bana nga wa sad mo'y kasal. Antuson ko ni pader kay ako namang gining bana nya wa lang may kasal. Unsa man na angay na dili? Kusga. Okay, nya kinasal na mo, nya nangabit siya. Unsa man, moantos kag kuyog dili? Antuso na na nimo kay mauna na ang pag-antos nga nahasubay sa pulong sa Ginoo nga inyong gidawat pagkasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas. Naigo na na kay kinasal naman mo. Pero samtang wa pa mo kasaad anang mga saara, ayaw pag-antos oy. Kanabtang mo moingon ako, "Pader, tambagi in taon ko unsaon man ni akong akong partner." Nako, anong partner man? Wa pa diay mo ikasal. Wala pa, pader. Mangulata naman, pader, oy. Nako, nya tungod lang sa among mga anak, pader, na naman may anak duha ka buok, ako lang gining antoso. Nako, di na. Wa na maigong pag-antosa, di na makapasantos nimo. Mag-antos ka para padung sa impyerno, di na mao eh. Ang inyong panagtipon padung sa impyerno, nya mag-antos ka padung sa impyerno, nag-antos na kadaan, nya adto pa jud ka sa final nga pag-antos sa impyerno, eternal suffering. Ayaw, mas may pagmubiya ka. Nya unsa mo na mo mga anak pa dir nga siya may gabuhian ni siya may trabaho. Nako, ay sus, pakan-an nagsagbot ta di diladlan na di. Unya mamatay pa dir, may pagmamatay mo nga way sala kaysa dili mo mamatay pero padung mo sa impyerno. Kana mo'y saktong pag-antos. Antosa ang pagbiya ng puyo-puyo nga kahimtang, bahala nagwa na kay gikaon. Basta lang ang imong kalag wa hikti sa sala nya guruyon ngadto padung sa kalayo sa impyerno. Mao nay pag-antos sa mga apostoles, ang pagpaningkamot sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo, makapawagtang mo nagsala. Mananglitan, antoso nimo imong naong nga wa lang gid nimo kiskisi imong kilay. Sakto na nga pag-antos dili? Hoy, tubag. Sakto dili? Unyag mag-antos jud kag pangutang kay para i-budget anang colors buhok, anang imong tanan diyang panindot sa imong naong, mangutang lang gyud ka nya moantos jud kag bayad anang imong utang. Sakto na dili? Muantos kag palit og slot, sakto na dili? Pastilan ko suga sa sakto eh. Pero nga no, manggamay ra man kaayo. Oy, bag-o na ra ba tag slot katong PPSC Part 2. No, Part 2 na ni siya, PPSC 2. 130,000 atong gibaligya sugod gahapon. Hibaw mo pila itong halin? Niabot na biyag 105 ka slots. Ah, bak bak. Kanindot untang moabot nig 105,000, no, ka slots. Pero sige lang, okay na kaayo ni. Oh, napay 129,895 ka slots nga available. Ato na lang ni siyang dawaton. Pero og mag-antos kitag palit og slot, bahala nag maglakaw na lang ka mo. Basta naingon ako, sayon kaayo pagpalit og slot, gamita lang ang pag-antos. Pananglitan, estudyante ka. Unya, mopalit kag slot. Antosa og lakaw padung sa eskwelahan. Pangayo lag budget para plite sa imong parents. Nya dili na nimo ibayad, lakawon lang nimo. Na pila man ang bayad sa motor? 20. Nya kaduha ka mulakaw usa ka adlaw, di na na kay 40. Mo mulakaw kag ibutang nato mga katulo lang sa kada kada Simana nya ang the rest ana musakay na ka. Balik tulo lang ka adlaw ba nga imong lakaon. Pila naman na? 120. Nya ipalit na nimo og slot. Sobra na gani na usa ka slot. So ang estudyante og magantos lang, makapalit yung slot kausa kada semana. Kakuha mo? Anya, ikaw karon, senior citizen naman ka. Unsa mo sa imong kuan nga galisod naman kag lakaw, unsa may imong pag-antos para kapalit kag slot? Ang sungkod dili nimo, di na ka magsungkod. Ah, magsungkod ka. Ikaw ba, senior citizen, wa na kay trabaho, unsa may makapalit nimong slot? Sultihin ang imong mga anak, imong mga apo, nga paliti ko ninyo og slot. Ana, kung maluoy mo nako, paliti ko ninyo og slot, kay gusto kong doon ako'y ihatag sa simbahan kada semana. Pila ra man ang 100 mo, angkon tong imong usa ka apo la, karong semana ha, ako'y palit nimo og slot. Lo, ako'y palit nimo og slot karon. Oy, blessingan kas Ginoo, apo. Ah, di ba? Mag-angkon-angkon na to sila. So kada semana naa jud kay kuan. In short, wa naman kay ikapalit kay gasalig naman lang kas imong mga nag-atiman nimo, mamaligya na lang kag slot. No, ayaw nagpalit. Kay tiwasuno naman ka, pamaligya na lang. Ana ha? Nga ikaw nga naay trabaho, oh, samot na ikaw naay trabaho, kapalit gitong estudyante, kapalit gani ring way trabaho, pero gakinahanglan lagi pag-antos. Mao na sila si San Pablo, si Santiago, nag-antos sila para makahatag sa ilang isig katao. Si San Roque, nag-antos og maayo para na ay ikatabang siyang isig katao. Hangtod gid siya namatay. Ako sa dire, isip pare, antos kog palit gikan sad sa ako mga nadawat nga mga stipends og antos akong baligya, bahalag mga gisi na ning kilid sa akong abil. Sige jud ko og baligya og slot hangtod matuma ning atong pangandoy, kay nakasiguro man ko nga kining atong gipangandoy nga kaning bell tower ato ning humnon ang atong adoration, atong trabahoon, ang ato sa diring luyo nga nagngandoy tang natay dako nga event center nga covered kana ganing atong trabahoon, kahibaw ko makaayo ni sa simbahan, makaayo ni natong mga parokyano og makahatag ni kaluwasan. Ato ginang tabangan ha, online parishioners o territorial parishioners, mamalita, mamaligya pagyud ta. Muna gitawag og mahimo tang user, mahimo sad tang pusher sa slot, dili sa siyabo. Kay ang siyabo, mubaligya sila, mugamit sad sila. Ana, kita sad slot man eh, mamaligya ta, mupalit sad ta. Oh, ana, oh, nainindot kayo.